RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition. Sir, ano sa'yo pangalan? Victor Biloy. Confirmation lang, kanang radyo nga nagtingog karon imuha na o unsa na nga istasyon? DXDC RMN Davao. Ayan, DXDC mga kasama, confirm! Ayan, sige, nakoy pangutan na kasama ang Victor. Kinsa nga anchorman ang ato ang mabati, madunggan, sa programang Kuskus Batikos Morning Edition, nga mabati gikan alas 4 hangtod alas 6 sa buntag. Si Irene Lumuspo. Ayan, mo kabalog yun. Nagapaminog yun mga kasama. Kailangi kay Radyoman Irene Lumusbog. O gatungod yan kasamang Victor. Nawata nga mong dalangan sorpresa para kanimo panudan. Ayan, ikaw rin ngalan be. Unsa to ang sulod sa to ang basket? Naay hotdog, tidbits. O kining ahos, bombay. Okay, mantika. Naapag yung manok. Ayan, O murag kining mga patatas. patatas. Ayan. Daghang salamat sa DXDC no sa ilang panudan. Ayan. Mabusog sa dahan. Sa mga kasama, si kasamang Victor Beloy dito sa Pinamar Street, Barangay 11 ng atong syudad sa Davao sa ito nagpadayon ng Armin Listen Win Panudan Basket Edition. Kao ba na ito si kasamang Cha? Of course, kini si Radyoan Joel Bray, tatak, RMN! RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Basket Edition.